Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Lay ang dagway sa kalangitan. Huwa ang kolor sa kapangaluran. Doon na kinilaw nga tilimatan. Mga sinyalis nga doon nagit taliakot na katalagman. Ginoo ko. Panalipdiing taon ng imong katawan. Ipahilayo in taon kami sa dakong katalagman o pagsuway. Siamo tutti con il due rodelli. E così patugod ninyo. Eh, mapuka o pagpalit ang dugay ng naitutulog na kong daon. Ay, tungod ninyo. Nabanaw ako pagbalik. Kanindot sa imong abilidad, iyo. Nasaksihan ginamo sa duha na mo ka mga mata ang imong gahom. Nga bisag ang mga hangin ug uwan, nipatuogid nimo. Ay, ang hangin. May maghatod sa tanan. Ano ni sa buwag, ang atong nindot kaminsay sa tanan. Nginiha kita, nagkahugpong pagpalit. Ano ni painumdum nila nga way kamatayo na gatong daho. Dali pa yung kami sa mga saksihan karon yun. Ay, huwag na ibaw pa mo. Daang uwan, mo'y naghatag na itong simbolo sa atong kadaugan. Kaya, naghatag na kumensahe sa tanan. Ano ni paibaw sa tanan, nakita mo'y makapanag-iya sa kinaiyahan. Ay, unang tanan, may ilaw, may sunod na to. Bisa doon sa pa'y gusto na itong mahitamo sa palibot. Daygon ang imong katakos o gahom iyo tulini. Gitugyan na namo ang among dakong pagsalig o pagyukbo sa imong gahom o abilidad. Ay, sugod karon Leslie. Rode, tungod sa inyong nakong pagsalig na ko. Napo, mo'y giilan akong agaw. Di sagol sa pa inyong gusto nga pangayon. Pinagi sa akong gahom. Akong sundon o buhaton. Salamat kaayo iyo. Gusto ko nga mohatag kag sampol sa mga tao. Gusto na ko nga ang tibuok buena swerte matakbuyan og nagkalain-laing matang sa sakit. Nga dili maayo ni Idana. Ay, patubang! Akong mga bagong agaw! Inoy, Sirada na to ang mga bintana, tiyo. mat. Suwa mga katabang nga sada ng tanang mga bintana sa mansyon. Ako rin silang ginan po daw. Ay, tanaw ko. Kakusog sa unos, murag na suko ang kinaiyahan. Tiyo, tawagin ninyo si Nelson. Pahibawaan ninyo sila. Lakip na ang mga tao din sa aton dapit. Kinahanglan ang tanan na ara sa suod sa ilang panimahay. Idana, Oo. mga sila si Nelson ug si Badong. Uy, Uy, timing di kayaw. padayon na sila din eh. Kaya aron na ako silang maistoryahan. Oh. Naibong sabi ni Badong, kung nga nga, mikalit kusog ang unos sa hangin. Nakuratan bitaw mi. O na, Lain na ba kayong hangin kay murag baho nga supri. Unya, init kang binugas hangin. Tabangi ko ninyo, Nelson.
Kinahanglan nga mapahibaw ang tanang mga tao dinhi sa atong lungsod nga dili sila pagguon sa ilang mga bay sud niining si Manaha. Og pasirada ng ilang mga pultahan ug bintana. Iyon na pa. Ako makasabot, Idana. Unsa man dining nahitabo, ha? Adunay ngilad nga tilimadon. Adunay umaabot nga dakong katalagman nga moigo sa atong dapit. Mga matang sa nagkalain-laing sakit ang posibleng mutakboy sa tanang mga tao dinhi sa ato. Salak! Pusa, tabangi ko. Kinahanglan nga mutuo ug musunod ang tanang mga tao nato aron malikay sila sa dakong katalagman. Pero, naglibog ko. Hasta ko! Naibaw kong lisod tuhuan ang ingon ini nga balita, Nelson. Sige. O, gigi. Akong pahibaon si Papa. Gigi. Please lang, Nelson. Salamat kayo sa imong pagtuo ug pagsalig nako. Usab ba ning kalakiha, ha, Nelson? Dito ko gikan sa ilang Idana, Papa. O mihangyo siya nga pasultihan ang tanang lumulupyo sa tong lungsod. Adunay dakong katalagman nga mahitabo. Kinahanglan ang tanan na arasbay o manira sa ilang mga pultahan o ingon man sa bintana. Sigurado ka nga gikan yun, ha, ni Idana kanang balita. Papa. Siya gid mismo mo nagsulti ni Ana. Nelson, hibaw nga wata magduwa-duwa din Nahibaw ba si Idana kung unsa ka delikado ka nang iyang gisulti karon? Papa. Nakasabot ko sa imong punto nga lisod tuhuan ang mga ingon ni Ana mga pahibaw. Tinuod na. Kaya ang una na tong pahibaw ni Ana, mao sila si Mayor, ingon man ang gobernador. Kay kung kita mismo, maoy mo anunsyo, ngadto sa katawan, labing siguro makwestiyon ta, o basig mapasakaan patag na kongreso. Pero unsaon man nato ini, Papa? Gusto ko magigsulti ni Idana, kung diin na diagikan ka ng maong balita. Lisod kayo nga mo diretso tas pagtuo. Og, mga ingon ni Ana ang mga balita, dali ba? Gusto ka, Papa. Mayo nga ikaw mismo maoy makikistorya ni Idana. Sige. Muadto ta sa mansyon. Og ato siyang sukit-sukiton bahin ni Ana. Sige, Papa. Diin ba nimo kining balita, ha, Idana? Gikan pa ni sa ako mga ginikanan, sir. Ug nahitabo na ning ingon ini nga tilimadon panahon sa buhi pa sila. Nasubo ko niya ng balita. Gusto kong mutuo nimo pero maglisod ta sa pagpatuo sa mga tao ni Ana. Ilabi na nga to sa mga otoridad. Ilabi na nila ni Mayor o gobernador, di ba? Siguradong kita mo'y madaot ni Ana kung magagikan na to ang maong isyu. Wa man siguro kaso, Papa. Kaya ang tumungog katayuan ni Idana nga mag-alarma raman ang tanan. Bitaw, angin na itong suportahan si Dana. Kay nagungaw ang kinabuhi sa katawhan o di na to patalinghugan ang gisulti ni Dana. Kinsa pa nato din ang wa mo tuo ni Idana ba? Ako mitog ko sa among pagumangkon jud. Bitaw. Hasta sad ko. Mao lagi. Tinod na gisulti ni Idana. Kinakasaksi sa mis mga panghitabo ka ni ato sa ilang dapit. Mao gyud. Nagmasrapas kang gingiga. Hay. Nya. Bitaw ko ka lang. Gratul buds. Doon sa mga buds. Unsa buds? Ako bituom sa kong Idana ko. Mao lagi. Istilan gyud. Hasta ko. Dako ang akong pagsalig og pagtuo ni Idana. Naibaw ko nga kitang tanan. Dako og pagtuo og pagsalig ni Idana. Pero, ang mao naman ay isyu nga atong gihisgutan karon. Ang gusto na kong mahitabo nga doon na tayo basihan sa atong pagahimuong anunsyo. Mo lagi. Anunsyo. Kay magkahatag kinig dakong kaguliyang sa atong palibot kung masipyata sa atong himuong desisyon, dili ba? Mao. Idana, say kasultin mo day. Ikaw, minuta. Nakasabot ko sa imong punto, sir. Lisod man tuo-tuhoan ang akong gisulti. Kay Kay mahog man lang tang nagtagna-tagna. Mao.
Apan ang hangin ug ang dagway sa mga panganod, mo ay maghatag nato og pasidaan nga angay gyud tang magmatngon ug maglikay sa posibleng mahitabo. Husto si Idana, Papa. Waman siguro dautan bisag si Idana rin mo pahibaw sa tanan ba? Slim din eh. Ang ato lang nga dili gid nato siya pasagdan. Naata ko na siyang luyong. Kay mas importante ang kinabuhi sa mga tao aron way mabutang sa dakong peligro. Ida na. Unsay mo ni? Andam ko manubag sa tanan, Sir Piping. Na. Kung doon na may mga tao nga muargabyar sa akong paybaw, di na ko iksapayan kung unsa may mga sangputanan sa ako mga paybaw sa tanan. Kana. Suportahan nato si Idana, Papa. Sa dili pagka muhimo sa imong anunsyo, Idana. Labing maayo siguro nga. Tawagan una nako si Mayor. Maminaw una ta sa yang abiso kung angay bagid natong buhaton ang pagpahibaw sa tanan. Nahimuot gyud ko sa imong ideya, Ronnie. Nalipay kayo ko sa resulta ining tanan. Nagkabuang na sila, ni. Mura na sila gipanghulmigasan. Brilliant kay mong ideyahan. Mura na ko kog naibtan og tunok. And finally, makabawas na gid unya ta ni Idana tungod sa iyang pagmagahi sa atong gusto. Saan ko sa langit ang akong pasalamat niyo, Tuling. Sakto gyud ang iyang gisulti nga mas gamhanan pa siya kanida na. Ang akong nahimutan og maayo, kay kita ang giisip niyang iyang mga agawon. Muna'y nagkanindot, hani. Kay musunod gyud siya bisag kung sa pay atong isugo kaniya. Dili gid kamahayan ang iyang serbisyohan. Karong pila kadlaw, muhugop na niya ang mga tao din sa mansyon aron magpatambal niya. Ug sa ingon nining rason, pwede sab siya nga mo'y madaot ini sa mga tao. Labi na nila ni Mayor o ingon man sa gobernador. Siya'y manubag ining tanan kung nganong naingon na unya nini. Husto gid kahan. Ilabi na nga siya gyud mismo maoy mo anunsyo ini. Ato lagi yung obserbahan na palibot. Gusto na ko nga mahurot silang tanan og kasakit. Di magkakamagol nga maapil ang imong amahan o igsoon. Mas malipay man gani ko. Mas milabaw pa sa akong expectations ang serbisyo nga gipakita ni Iyo Toling nato. Natanawan na ako sa unahan, Leslie. Nga mulungar agad unya si Idana ug makontrol ra unya siya ni Tuling. Kinahanglan gyud. Kay kung magmagahi siya sa pagtug-an sa sekreto sa formula siyang tambal, labing siguro, siya mo ay manubag sa kadaghanan. Siya may manubag sa kadaghan unya sa mga tao nga mahimong biktima sa katalagman. Congratulations in advance, honey. Kasi diyang makuha na nato ang kumplito nga ingredients sa iyang tambal. Kita na niya ang mas labing dato sa tibok kalibutan. Ug matinood na gid unya ang atong mga damgoroni. Nga kita na ang labing gamhanang tao sa tibuok kalibutan. Ang tanan, muyokbo ug muila na unya sa atong kabantog. Inutil nga Idana. Wala gyud sila mahibaw nga kining tanan ato raning plano ug duwa sa kapalaran. Og dili gid sila makasakop nato, han. Basta kay permihon lang gid nato ang ato kunohing suporta nga ni Idana. Nahimuot yung kay ko, honey. Kay nagmata lang silang tanan og morning. Oh. Pasensya na kayo, Idana. Pabuto na to ang tawag ni Papa. Kaya ang personal og pasabot si Mayor sa atong sitwasyon karon. Nagasabot ko, Nelson. Pero maayo unta ug madali ang desisyon. Og di nato paabuton pangadaghan na unya ang mudangop nato aron magpatambal sa ilang mga sakit. Mao lagi unta. Sa lang. Kay kung di pa siya manawag karong mga alas 4, ako mismo mo ay mutawag niya. Aron makahimo ta og kaugalingon natong aksyon. Mo lagi. Tinood na sa Nelson. Kinangan nga sa di pa mo sao pangadlaw, makadesisyon na ta aron pagpaibaw sa mga tao. Bitaw. Lisod na kayo kung mag-agad patas desisyon sa mayor, oy. Bakog mo balibad palangon niya. Mo lagi. Kung mobalibad man si Mayor, muhimo gyapon ta sa
kaugalingon natong lakang. Maudod. Andam kong mutabang nga mupaybaw sa mga tao. Me too, me too. Nilis. Basta ko. Nilismak na. Uwa ko'y pagsupak niya na, idana. Kuron sa'y makaayos katawhan. Ato ginabuhaton. Bahala ng uban nga dili makasabot sa atong maayong tuyo o tumong sa pagpahibaw. Salamat gid kaayo ninyo, Nelson. Salamat sa tanan ninyong suporta dinhin ako. Basta kaayuhan para sa tanan. Pabor gid mi nga musunod sa imong kagustuhan, idana. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!